Kundi posisyon. Ginoo Hesus Kristo, Dios ug tawo mapunuhan og Malulo Pasko tungod sa pagka-Dios na ipinangako kanimo. Ako tungod sa pagpakasala ko kanimo ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Diosnong grasya ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santisima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat sa tibuok namong kinabuhi ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo nga gihalad sa Santa Iglesia sa pagpasidungog kanimo. A Inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi kanamo kanang imong mga mata nga maluluy-on, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug gidangat mo kami sa imong Diosnong Anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santisima, o Inahan sa Dios, ug Inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong Inahan kining among halad ug dad-a sa halangdong trono sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing Katolika. Walay sala gipanamkon ka, Ave Maria. Palihog mangluhod. Pag-ampo. Putli ug yamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pag-ampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug magalagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maagup ug yamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tilan sa krus. Magimaya, magimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Diosnon niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani himo bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga E. Ikaw, putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo. Idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa, manaa kanimo ug bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa animo ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo Ampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapak kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang imong langitnong kaluoy ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan maiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Litaniya sa Mahal nga Berhen Maria. Maria, ang batan-ong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria, ang sinayura ni Jose. Himua kamig magmakanunayon. Maria, ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus. Iyanak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria, hinabang sa mga Kristiyanos. Kung itong aming paglalayag, inabot ng pagkabagabag, naway manaagan ka ini ang natala ng umaga. Maria, sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang ginikiliw. Palihog mangluhod. Pagampo. O Berhen Maria, ikaw ang matinabangon ug manggihuna-hunaong inahan. Imong gitabangan si Santiago Apostol sa pagpadayong pagsangyaw sa maayong balita didto sa Espanya, aron kini makaabot sa among yutang Filipinhon. Among untang kabubuton kanimo, matinabangong inahan, ang among pagkakristiyanos, tungod kay sa imong pagtabang kang Santiago Apostol, nahimo kaming mga anak. Daghan kayong salamat. Berhen Maria, matinabangon ug manggihuna-hunaong inahan. Berhen Maria, hinabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. Berhen Maria, hinabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. Berhen Maria, hinabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuonan, Igsuonan nga tanan, dad-a ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dad-a ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litaniya. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Lig-una kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran, luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nagambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binunyagan. Maria ang nakaplag kang Jesus didto sa templo. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sa baka nanamkon kang Jesus. Papamatiya kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga Birhen. Sa langit tinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad ug uban kanila among pangayoon ang mahal mong senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria, inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria, inahan sa simbahan. Hugpunga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria, ang babayi nga gipadayag una sa Ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglang matag adlaw. Maria, inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langitnon, Berhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang atong mga bulak. Aniya na senyora, ang kabus nga mong gasa, ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinuno a senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos non mong anak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinuno a senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Umaanyag nga senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mo lingia, ningubos og masalaypon, kining bulak among dala, pinupos sa among tanaman, binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat og pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang DST Sisters and AR Sisters nga gipanguluhan nila Sister Monette S. Pedros and Sister Felma L. Balbuena AR. Salamat usab kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa FB live streaming, Radio Bandera 90.3 alang sa radio broadcast, ug kaninyo nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, daghan kayong salamat sa walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 23, 2020, adlawng Sabado, mao ang Berhen sa Kalipay and Berhen sa Carmen, nga gipanguluhan ni Mrs. Buenaventura Saison. Thank you and keep safe. Palihog manindog. Regina Coeli. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya ang takos nga imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, o Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkadinuod nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa makatuigang walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Spes nostra salve, a ti clamamus, exules filii Hevi, a ti suspiramus, gementes et flentes in lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedic tom frontrum ventres tui, nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. O Dei amor, promissionibus Christi. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami. Ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Pagpaminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, palimbasog ug pagpangaliyo po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.